Sa ngalan samahan o sa anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Naigsuon namandam kita karon sa pagsaulog ng santos nga misa, maginulsol na kita sa atong mga sala. Isugid ko ang akong kasalanan, saway paglimot, isugid noon ko. Sayod ka man, kining alaon, misalig lang sa kayo mo. Wala ang akong kasalanan, ug ang kaluwasan nga akong gipaabot, ipakalaog mo. Kalayon ta sa Dios nga magahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios ang mga mahan o tigpanalipod, kung nala ikaw, walay maligon, walay santos. Tultuli kami nga na sa kinabuhing tunhay, pinagi sa pagtabang kanamo, sa hustong paggamit, sa mamayong butang nining kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ug gariban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon sa Exodo. Sa paglugsong ni Moises sa bukid sa Sinai, nga nagdala sa duha ka papan nga gisulatan sa 10 ka sugo. Wala siya masayod nga nagdanag diay ang iyang nawong gumikan sa iyang pagpakigsulti sa Ginoo. Sa pagtan-aw ni Aaron ug sa tanang katawhan sa nawong ni Moises, nakita nila nga nagdanag kini, ug nangahadlok sila pagduol kaniya. Apan gitawag sila ni Moises, ug si Aaron ug ang tanang pangulo sa katawhan miduol kaniya, ug misulti si Moises kanila. Human ni adto, miduol ang tanang katawhan sa Israel, ug gihatag ni Moises kanila ang tanang sugo nga gisulti sa Ginoo kaniya didto sa bukid sa Sinai. Human si Moises makigsulti kanila, gitaptapan niya ang iyang nawong. Apan inigsulod ni Moises sa tulda aron sa pagpakig-atubang ug pagpakigsulti sa Ginoo, kuhaon niya ang taptap hangtod nga mogawas siya sa tulda. Ug inigawas niya, sultihan niya ang katawhan sa Israel sa tanan nga ipasulti sa Dios kaniya ngadto sa katawhan. Ug nakita nila nga nagdanag ang iyang nawong. Unya taptapan na usab niya ang iyang nawong hangtod sa sunod higayon nga makigsulti siya sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Palaan ang Ginoo nga atong Dios. Balaan ang Ginoo nga atong Dios.
Ibayaw ang Ginoo nga atong Dios, ug simbahan siya diha sa tumbanan sa iyang tiil. Kay balaan man siya, Balaan ang Ginoo nga atong Dios. si Moises ug si Aaron, iyang mga pari, ug si Samuel usa kanila nga nagasangpit sa iyang ngalan. Nagasangpit sa Ginoo, gitubag sila niya. Balaan ang Ginoo nga atong Dios. Ikan sa lindog sa panganod, misulti siya kanila. Nakadungog sila sa iyang mga gimbutan, ug sa balaod nga iyang gihatag kanila. Balaan ang Ginoo nga atong Dios. Ibayaw ang Ginoo atong Dios, ug simbahan siya diha sa iyang balaang bukid. Kay balaan man ang Ginoo nga atong Dios. Balaan ang atong Dios nga atong Dios. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, o Ginoo. Si Jesus mingon ngadto sa katawhan, ang gingarian sa langit sama sa kabahandi nga gilubong dito sa usa ka uma. Ug nahitabo may kalutan kini sa usa ka tawo, apan iyang gilubong pag-usab. Ilabihan niyang lipaya o tungod niini milakaw siya ug iyang gibaligya ang tanan niyang katigayunan ug unya mibalik siya ug iyang gipalit ang uma. Ang gingarian sa langit sama usab sa usa ka negosyante nga nangitag manindot nga mga mutya. Sa dihang nakaplag siya usa ka mutya nga may talagsaong kanindot, milakaw siya ug gibaligya ang tanan niyang katigayunan ug unya gipalit ang mutya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo. Kaming mga pare, maghimo sa among tinuig nga retreat. Oblige ko kaming tanan nga muhimo nining maong retreat. Mao nga mubiya mi sa parokya nga diin mi no assign, moadto mi sa usa ka retreat house og adto didto mamati mi sa spiritual conference sa muhatag namo sa retreat. Mamalandong, magampo,
Unya doon na po'y pag-inambitay sa mga kasinatian diya sa kinabuhi o pagpangalagad isip pare. Nya ikaw man na mo sa among retreat, na day among pangmidyahay. Ingon dayon mi, bay, tanawa sa ibabaw sa imong ulo, na ay halo. Kabantay mo ng halo, nasa Santos, kana no? Tanawa imong ulo bay, na ay halo. Yang mga tawa dahin ba kay murag pangumidya ba? Apan alang nako makigsunan kini pangumidya panaapod gyud ang pagdasig ba, pag-encourage no? Diha bitaw sa pagkabalaan sama sa mga santos. Ginaingon makigsunan nga ang una natong tawag tanan nga kita mabalaan. Bisag unsa pa tong kahimtang, bisag unsa pa naabta nato nga kahibalo o kinaadman. Tag-asa pa ta nahimutang dinhi sa kalibutan. Tag-unsa pa atong mga trabaho o negosyo. Ang tawag, unang tawag natong mga Kristiyano o tanang mga tao nga kita mabalaan. To be holy. Kahit diha sa pagkabalaan, makasulod kita sa langit nung gingharian. Doon ay usa ka santos na ginganlan og si Santa Isabel sa Hungaria. 13th century ni siya, usa sa mga dakong santos. Matud pa sa istorya siyang kinabuhi na muatubang nagito siya sa mga tao, mudanag ang iyang naong, niya dunay kahayag na mugawas iyang mga mata. Tungod ni sa iyang pagkabalaan. Ug madungog nato diya sa unang pagbasa ron, muna big confirmation ba? Sa nitabo bitaw ni Moises, nagisigutan sa unang pagbasa ron, nagikan siya sa bukid sa Sinai, diya siya sa presensya sa Ginoo, nagdaa siya sa papan, din gisulat dito ang sugo sa Ginoo, pagnaog niya dito sa ubos, nakita sa mga tao nga midanag ang iyang nawong. Tungod kay gikan siya sa presensya sa balaan nga Dios. Balaan nga atong Ginoo ba? Matud pa sa Salmo. Balaan nga Dios nga atong Ginoo nga atong Dios, no? Ug matud pa sa saysay diya sa unang pagbasa, musod gani si Moises dito sa gitawag nila og tulda nga tagbuanan, meeting tent. Dinaa dito ang gibutang, no? Ang arka sa presensya sa Dios, dito ang papan, no? Magampo si Moises dito, igawas niya, tabunan lang gud niya iyang naong, kay mudanag man gyud ang iyang naong. Usa ka butang atong pamalandungan ni makaigsunan. Kanang naabitaw ta sa presensya sa Ginoo, diha sa pagampo. Pasabot ani, makabalaan gyud ni nato, di ay ang pagampo. Kay matinud-anon nga pagampo, naaman ta sa presensya, di ba? Presensya sa balaan nga Ginoo nga atong Dios. Mumani ang basic kayo diha sa pagampo, presence in the Lord, no? Ipangutana bitaw si kanhi Santo Papa John Paul II, na santo na ron, ipangutana siya, kanu saaman kita makaampo sa kinatibuk-an gyud? Kanang fullness in prayer ba? Matud pa niya, kanang kinatibuk-an ng pag-ampo, dili nga ma-express na to, tanan nga to sa Ginoo. Ang kinatibuk-an nga pag-ampo, kung naa kita sa tibuok nga presensya sa Ginoo diha sa atong pag-ampo. May nungdanon diha sa pag-ampo ang presence sa Ginoo. Muni makabalaan. Apan makigsunan, ang Ebanghelyo ron nagtudlo nato ron, nga dili lang ang pag-ampo may makabalaan nato. Ang makabalaan gyud nato mao nga musunod kita sa atong Ginoong Hesukristo. Si Jesus diha sa Ebanghelyo ron nagisgot og duha ka sambingay may tungod sa kalipay bitaw sa pag-angkon sa gingharian sa langit. Sambingay sa dililon nga bahandi nakaplagan sa uma. Sambingay may tungod sa manindot kaayo nga perlas
nakapagan sa negosyante. Ug pareho sila nga nakaplag nga ilang gibiyaan ang tanang, baligya nila ang katigyon ug ilag yung giangkon ang maong bahandi ug ang perlas. Makaigsunan, sumbingay kini may tungod sa presensya sa gingarian sa langit. Ang presensya sa gingarian sa langit niya nato tungod ni Hesus nga atong Ginoo. Sa ato pa, nga atong Ginoo mao ang bililhon nga bahandi. Si Hesus Kristo mao ang maanindot kaayo nga perlas. Nga ngugid atong paningkamutan ug tinguhaon nga maangkon. Kay diha niya kita mabalaan ug magmaangkon nato ang kalipay sa langit nun ngaging harian. So ang panawagan nun, musunod kita ni Kristo, dili igo nga magampo lang ta. Sundo nato ang mga pagtulunan ni Jesus, ang iyang mga sugo, nga madungog nato sa mga gitudlo ug sa iyang gibuhat. Muni ang panawagan nato karon, di igo mo simba lang ta, magampo ta. Pinanglan musunod kita sa gitudlo o gibuhat sa atong Ginoong Hesus Kristo. Dunay usa ka bantugan nga Prime Minister sa una sa Poland o hanas nga pianist nga ginganlan og Jan Paderewski. Ipangutana siya, hanas naman ka sa piano, nganong mag-practice mangyapon ka? Ang tubag niya, ingon siya, kung muhunong kog practice usa ka adlaw, makabantay ko ana. Kung muhunong kog practice duha ka adlaw, makabantay ang akong mga higala. Kung muhunong kog practice tulo ka adlaw, makabantay na ang tanan. Makagsunan ang kinahanglan diya sa pagsunod nato ni Kristo, tibuok ug adlaw-adlaw nga pagsunod kaniya. Kung muatras ta pagsunod niya, kay balota na. Kung muatras ta, hindi na ta musunod niya, duha ka adlaw, kay balo atong higala. Kung muatras ta, tulo ka adlaw di ta musunod ni Kristo, daghan ang mahibalo. Makigsunan, atong pagpadayon ng Santos nga Misa, mangayo ta sa panabang sa mahal nga Birhen Maria. Nga mulambo tawag motubo, diha sa kinambuhi nga maampuon, o diha sa kinabuhi sa pagsunod nato sa atong Ginoong Jesucristo, nga mao ang labing mahalon nga bahandi, o maanindot nga perlas sa gingharian sa langit. Amen. Palihog manindog. Paminawan nato ang pagdapit sa Dios utong mahan upang ngayon gikan kaniyang unsay atong gitinguha. Magampo kita, Ginoo among Dios, patalinghugi kami. Ginoo among Dios, patalinghugi kami. Nga ang Santo Papa, ugang mga kaobispuhan, magiyahan ug mudasig pinaagi sa kinaadman sa Ebanghelyo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo among Dios, patalinghugi kami. Nga sa tukmang paagi, gamito nato ang material nga mga gasa nga gikinahanglan alang sa atong kaayuhan. Inay, mamahimo kitang biktima ug maulipon sa kahakog. Magampo kita. Ginoo among Dios, patalinghugi kami. Nga sila nga nangita sa kamatuuran, mudangat ngadto sa mas halawom nga pag-ila ug mutuo kang Hesukristo ang labing bililhong perlas. Magampo kita. Ginoo among Dios, patalinghugi kami. Nga ang mga masakiton ug sila nga nag-atiman kanila, mapanalanginan diha sa ilang mga sakripisyo.
Magampo kita. Ginoo Ginoo among Dios patalinghugi kami. Nga imuuntang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Ginoo among Dios patalinghugi kami. Nga sila nga mihali na gikan niining kinabuhia makadangat ngadto sa kalinaong tunhay. Magampo kita. Ginoo among Dios patalinghugi. Langit nga amahan tinubdan sa tanang kaayuhan sa kinabuhi. Tabangi kami on malamo namong gamiton ang imong magasa ug magsadya kami diha sa bahandi sa imong gugma. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Maigsuon pagampo kamo aron ang ako inyong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios nga amahan makagahom sa tanan. Dawaton uta sa Ginoo sakripisyo gikan sa imong kamot ug alang sa pagdaig sa himaya siya ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo dawata kining mga halad nga mong gipili gikan sa imong daghang mga gasa. Kining Eucharistia magsantos unta kanamo ug magdala kanamo ngana sa makalipay nga tunhay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ito sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay, magahom sa tanan. Angay matarong gayod, magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo, imong gisilutan tungod sa katarungan, imong giluwas tungod sa kaluoy. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mabinuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa kabagong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong maanghel sa langit, sa ilang pagsangyaw, sa imong walay hunong nga himaya, diha sa kaawit sa pagdaig, sa ilang pag-ingon. Santo, Santo, Santo sa Ginoo, Dios sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kaitaasan. Dago ang nataani sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Santos gid ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu on pagsantos ning mga gasa, on mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Ipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mao nga akong lawas ay tugyan alang kaninyo. Nasamang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto siyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini og Panginoong ka mga tanan gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo, sa bago ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo, kalang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo
namatay, si Kristo na bangal, si Kristo mo balik ng aron paghandom sa kamatayon pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, ninigpan sa kinabuhi o kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tug kay imo kaming giisip, nangayan nga mga tubang o moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo makahiusa diha sa Espiritu Santo. Yung dumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo, among Papa, ni Jose, among Obispo, tigdugmala, ug sa tanang mga Obispo, ug sa tanang mga pari. Yung dumi usab ang maigsuon nga nangamatay, malaumon mabanhaw sila ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose, iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, kamo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo, imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya, gihatagan na kanimo makagahong amahan, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog o himaya, ang tod sa kahangturan. Amen. Amen. Karon magampo kita samahan atong gamiton ng mga pulong magitudlo kanato sa atong manunubos. Abahamu nga sa mga langit, pagdayon ang imong ngalan, muabot ka na ang imong hingarian, matumang imong pagod. Dini sa yuta mayroon sa langit, ang kalahuna mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karuan lawat, upasayloa kami sa among mga sala, mayroon na nagapasaylo kami sa mga kasalanan mo, kung dili mo kami tugian sa pagulay, inunualo sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nga paabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo, among manunubos. Kay imo malaging harian ang gahumog ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-aw ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manakan ninyo. Manaw sa kanibo. Ipakita ang atong panaginig sunay. Nagdait, peace, manaakan ninyo. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka kanahan.
kasalanan sa kalibutan. Maluoy ka, kanamo. Kordero sa Diyos na nagawagtan sa mga kasalanan sa kalibutan. Hatagin kami sa kahihinaw. Kini mo ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa masala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa iyang panihapon. Ginoo dili kuwangay kalawat kanimo panipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Magampo kita. O Ginoo, dawatang sakramento nga nagasaulog sandumanan sa pagpasakit o pagkamatay sa imong anak, kininggasa sa iyang gugma, magdugang unta pagpulos sa among kaluwasan, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Manlangin kanyo ang Dios nga magahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, o Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng misa atong dadon ang gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.